Radyo ni Juan Networks, serving the interest of the Filipino people. Lungsod, ikaw ang maghukom. Mga higala, kumusta? Sa ekonomiya nga nagsalig sa langyaw, kita sa Pilipinas, gilantaw sa mga pagtuon, nga langan pa sa bao ang pag-usad sa atong panginabuhian. Ilabi na karon, nga na kita nagatubang sa krisis sa pandemya. Kini may gitumbok nga hinungdan sa pagpahit sa kinabuhi sa lapad nga hutong sa katilingban og sa pagguyod niini ngadto sa wa pay kasiguruan kung kanus apa makabalik sa kahimtang ang ekonomiya sa nasod. Balik sa ekonomiya sa wa pa ang krisis sa pandemya. Di pa lang dugay, gianunsyo sa Fitch Rating Incorporated nga sa sunod tuig pa posible nga mulihok ang ekonomiya sa Pilipinas. Dunay mga hinungdan nga gitumbok ang Fitch Ratings ngano nga nakasulti sila nga lukapa ang ekonomiya sa nasod o sa ilang tansya sa sunod tuig pa 2021 kana kung wa na'y kakulian makalingkawas ng ekonomiya sa nasod. Apan ayha kita mo padayon sa paghisgot sa kahimtang sa ekonomiya sa Pilipinas. Ato usa nga ila-ilahon kinsa man si Fitch Rating Incorporated nga mo'y nagtansya nga sa sunod tuig pa kita makabangon gikan sa paglukapa. Ang Fitch Rating Incorporated usa ka credit rating agency nga iya sa mga Amerikano. Take note ha, iya sa mga Amerikano. Ug usa kini sa giilang nga Big Three credit rating agencies. Kauban ng duha pa ka mga dagkong credit rating agencies, ang Moody's ug ang Standard and Poor. Ilado man kaayo ni nga mga credit rating agencies. Ang Fitch Rating Incorporated, usa sa tulo ka mga nationally recognized statistical rating organization nga designated sa United States Securities and Exchange Commission sukad pa sa tuig 1975. O kana, si Fitch Rating Incorporated. Bantay ha, ang Fitch Rating Incorporated, iya sa United States. O naghisgot kita kung naghisgot kita kang United States, di gid sab kalikayan nga makahuna-huna dayon kita kang US Marine Lance Corporal Joseph Scott Pemberton nga bag-o pagyod kaayo nga gigrant ni Presidente Rodrigo Duterte ang iyang absolute pardon sa pagpatay sa Pilipinong transgender nga si Jennifer Laude. Unom katuig na ang nilabay. Mga higala, di ko gustong muabot sa punto nga ipasangil ang Fitch Rating Outlook bahin sa recovery sa atong ekonomiya sa Pilipinas. Apan ayha kita moabot niini nga punto, manggaling man gikinahanglan tuguti ako nga tiwason ang mga rason ni Fitch Rating nganong nakaingon siya nga sa tuig 2021 posibleng mulagsik pagbalik ang ekonomiya sa nasod. Wa pa gyud ay siguro. Sa Philippine Star, ang writer
nga si Ayan Nicolas Sigaral. Kaduha nga nagsuwat og article nga ang iyang source mao ang Fitch Rating Incorporated. Ang unang article nga iyang gisuwat niadtong Mayo 7, 2020, ang caption Pandemic Prompt Fitch or Fitch Rating to Lower Philippine Upgrade Expectation. O ang ikaduhang article nga iyang gisuwat niadtong miaging adlaw lang, September 8, 2020, nga ang caption Remittance Dry Spell to Worsen Philippine Contraction dash Fitch. Ang iyang buti pasabot og source si Fitch Rating Incorporated. So sa lang kapag tanaw, di man kita magduda sa mga basihan ni Fitch Rating Incorporated sa pagtanaw sa kahimtang sa atong ekonomiya, tungod kay tinuod man gyud nga apektado kita sa pandemya o ang paghubas sa remittance sa OFWs nga nagpadalag dolyar sa Pilipinas. Sa tinuoray, insakto ang economic outlook ni Fitch Ratings. Kaya nga tong kahimtang karon, maumay musulti. Pait pa sa tanang pait ang atong sitwasyon sa panginabuhian. Pero mao lagi, matintal kitang muingon nga adunay piro sa atong pag-analisa niini nga barog tungod kay makadaghan man gyud nga giingon ni Finance Secretary Sunny Dominguez nga maayo kaayo ang atong economic outlook sa atong ekonomiya, gani gihatagan kita og B+ and double B+ sa Fitch Rating o sa uban pang credit rating agencies nga maoy mo certify sa atong kapasidad sa pagbayad og utang o sa pagpangutang. Nganong karong bag-o nga nag-anunsyo si Presidente Duterte nga adto kita mo palit og bakuna sa Russia ug China. Kalit raman nga nilami ang Amerika og pinaagi sa ilang mga credit rating agencies mi kanaog gilayon ang atong kapasidad sa pagpangutang. Akong balikan unya kini nga mga punto, bantayan ninyo. Ato usang himayon unsang mga rason ni Fitch Rating sa kahimtang pang-ekonomiya sa Pilipinas. Og matod pa ni Fitch Rating Incorporated, ang Pilipinas gikatakda nga mas mulaom pa ang negatibong dangatan sa iyang ekonomiya karong tuiga tungod kay hilabihan ang epekto niini sa mga gipatuman nga lockdowns sa miaging mga buwan o ang pagluya sa remittances gikan sa overseas Filipino workers nga nadiskaril ang ilang pagpanarbaho sa abroad tungod sa pandemic. Subay sa giingon sa Fitch Rating Incorporated nga ang gross domestic product o GDP expected nga muhiyos by 8% karong tuiga ug mas mo grabe kung itakdo sa mga previous projections nga mutiurok ngadto sa 4% lang unta. Ang return sa paglambo pagbalik posibleng sa sunod tuig pa 2021 o sa tuig 2022 kung ang mga ipatumang expansions moabot sa 9% o 5.5% sa pagkatuig 2022. Giingon sa Fitch Ratings sa usa sa iyang report nga ang desisyon ni Presidente Rodrigo Duterte nga ipahamtang ang lockdown sa Metro Manila karong bag-o bisan tuod og 15 ka adlaw ra niadtong buwan sa Agosto mi paus-us kini
sa economic growth sa nasod o gani mas mipasamot pa sa kahimtang nga makontrol sa gobyerno ang pagtakod sa kagaw sa pandemya. Ila pang rason sa Fitch rating sa iyang pagpaus-os sa kapasidad sa Pilipinas nga mangutang mao ang paghinay-hinay ug hubas sa remittances nga sa punto sa Fitch rating iya kining gitawag nga economic shock nga nagdala sa pinakataas nga jobless rates, rason nga mopatiurok sa consumer purchasing power sa nasod ngadto sa 70% sa ekonomiya nga gipaandar sa consumption or konsumo. Ang gitawag sa Fitch rating nga domestic economic shocks ngadto sagad sa mga sakop sa pamilya nga nagsalig sa mga nagtrabaho sa abroad. Sa usbaw paunta sa remittances para maalalayan ang impact sa hinay-hinay nga aktibidad sa panginabuhian sa nasod. Dugang pa sa Fitch ratings nga gawas pa ang epekto sa krisis sa pandemya mipatay og usab sa ekonomiyang pangkalibutan diin ang tanang nasod. Kita, sila, kitang tanan nagsagubang karon. Mga higala, daghan pang gihisgutan ang Fitch Rating Incorporated nganong ilang gipaubos karon ang credit ratings sa Pilipinas. Apang tungod kay ang Fitch Rating Incorporated, iya sa Amerika, kontrolado sa Amerika, di kita mabasol nga sa mga katikaran sa kahimtang sa Pilipinas karon nga namangka sa dalawang ilog sa Amerika ug China, magduda gayud kita nga kining tanan diskarte aron guyuron asa dalhon ng Pilipinas sa duha ka mga nagbanggaanay nga interes sa kontrol sa kalibutan. Subay sa mga gibutyag sa pinansa sa Pilipinas, sila si Finance Secretary Sani Dominguez, Bangko Sentral Governor Benjamin Diokno, managsama ang ilang paglantaw nga salbaron kita sa utang. Utang nga maoy atong sandigan sa pagbuhi pagbalik sa naiatras nga ekonomiya sa Pilipinas. Tungod kay kiniman ang solusyon sa pagpaandar pagbalik sa ekonomiya, mangutang o kinahanglan ng credit rating outlook aron magpasalig nga makabayad kita sa atong utang. Sa gingon sa mga eksperto sa pinansa, ang Pilipinas ana karon sa sobra 9 trillion pesos ang utang ug sa sunod tuig pwede pang mudoble ang utang sa Pilipinas sa mga institusyon nga tigpautang. Pero kung kinsa man kita o asa man kita musandig kung utang ang hisgutan, ang tubag diha walay lain sa IMF o sa World Bank, Asian Development Bank o pwede sab sa China nga naghanyag usab og pautang sa Pilipinas. Ang utang nga atong gisudlan adunay mga patakaran or pataman nga diman gikan sa mga tigpautang. Dinhi nakasukad ang atong pagduda ngang pinakalit nga pagbuhi kang US Marine Lance Corporal Joseph Scott Pemberton kabahin niini nga mga negosasyon. Katingad-an nga wa may paningkamot kuno ang abogado ni Pemberton nga makabuhi siya pero nganong kalitman ang tanan ug ang Pilipinas halos mulugsot ang kalimutaw sa kakurat niini nga mga katikaran. Mga higala, unsa bagyod? Halos kada adlaw na kitang maglibog unsaon nato pagtikang sa atong kahimtang karon, ilabi na sa panahon nga halos atras na ang lihok sa atong ekonomiya. Tinuod, nagsagubang kita karon sa way klarong direksyon
gani makurat na lang kita sa mga aksyon ug desisyon nga gihimo sa atong gobyerno. Mura ba og nakasakay kita og usa ka sakyanan nga way klarong paingnan ang atong gisakyan. Nagkaguliyang lang ang kahimtang og ambot og asa kita dalhon sa atong kapalaran. Lungsod, ikaw ang maghukom. Lungsod, ikaw ang maghukom. 8 minuto na lang ang nabilin. Una mag-1 sa hapon. Ato na lang sulito na yung atong oras. Aron matagaan natong panahon ang atong mga muriak sa isyo ng atong gisgutan dinhi sa kahanginan. Ang inyong text, ipadalang sa 0905-809-4651 or sa 0950-556-5732. 8 minuto lang ang nabilin sa atong oras. So paspasin ninyo pagpadangat ang inyong mga text messages para matagaan pa natong pagtagad. Gikan kang 1030 ingon pa niya mayong buntag. Unto naman Radyo ni Juan. Sa isyu ni Dudong Solis sa pagbuhi sa sundalong Amerikano, tilap man sa lapalapa si Duterte sa Amerika. Miloy, Davao del Norte. Iyang gisumpayan, ug maayong udto. Dong, unsaon man sa pagbangon sa atong ekonomiya, samtang naggunit pa si Duterte sa tiil sa presidente sa Amerika. Latay maasahan. Napay mga balaod. Ngayon ang gipanday dili pabor sa katawhang Pilipino. Unsay gihimo ni Digong, gihatagan pagpardon ang sundalong Amerikano nga usa ka kriminal. Miloy sa Davao del Norte. Salamat, Sir Miloy. Thank you very much sa pagpaminaw sa programang Lungsod, Ikaw ang Maghukom. From 6383, kani dilawan na po ni. Ang tanawon sa FB katong mga post nga migala sa gawas, jamming, bisa na ay COVID. Tas kadto lang naka-public post o naka-private nimo pag-post, safe ka. Bisan nagdisco pa mo. Picture dayon og post pero butangan og lahi nga konklusyon sa mga kontra kinsa ang bugtong tumong dauton ang administrasyon. Gikan kang 6383. Alas 12:54, 9927 karong adlaw September 10, maungusa ka bulan na nga pagpatay sa state forces ni Duterte kang Randy Ichanis. Gipatay siya isip peace advocate o pagpatuman sa tinuod nga reforma sa yuta. Kaning mga mag-uuma, mga mamumo nga agrikultural, saksi nga walay hostisya sa tanang EJK nga og tukhang tungod sa pasismo. Mao nga nanawagan kami, ibasura ang anti-terror law. Justice for Ichanis, justice for all. Gikan kang Tunying Flores, Uma, Anak Pawis, and thanks to Radio ni Juan. Okay. Salamat, Dong Tunying. Alas 12:55, Texter 0351. Ingon pa niya, in between Bayanihan Heal as one law and Bayanihan Recover as one law. Og pre, amidst, and post COVID-19 pandemic, ang common denominator ani survival stage
og nakasakay kita sa sakyanan nga driver wa kahibaw asa ang atong destination. Budget sa health og agriculture i-priority dili ang build program. Giga kanagang 0351 ang atong texter. 0174, good PM sir. Ang panggobyerno ni Duterte diri sa atong nasod para lang sa mga adunahan ug sa mga langyaw. Ang mga kabos diri sa atong nasod iyarang atik-atikon wa mangyud nadala sa iyang pamalaod. Wa mangyoy nada sa iyang pamalaod. Tataw kayo nga sariling interes lang giyud ni Duterte ang iyang tuyo sa atong nasod. Walay pulos nga presidente si Duterte. Naipakapin, yabag ka. Gikan kag 0174 ang texter. Mga igala 3 minutos na lang una mag-alas 12 lakbitan nato ning usa sa mga indutis gutansad no. Ang market karon sa oil sa latest based sa kanos alang ni gawas September 10 ta karon no. September 10. Iyon pa sa headline, oil tumbles for 4th day as the world biggest exporter slashes prices, meaning nag-reduce, and investors turn increasingly bearish on demand outlook. Tanaw din ni mga higala ang kahimtang sa atong presyo sa oil. Point number 1, oil futures fell katong Lunes sa ilang longest slide since buwan sa Abril. Ang rason kung kaya ang Saudi Arabia nag-slash og presyo for Asia-bound crude aron tabangan nga makabarog ang mga nasod sa Asia. Ni barato ba? Gamay, no? Nice gamay. From 32 to 31 ang krudo sa atong mga gasoline stations. Pero lahi man ang kahimtang sa Pilipinas. Dakong parte anang 31 pesos. Charges man sa taxi sa gobyerno. Excise tax, customs duty, ng taxes pasulod, import taxes, di ba? Sales tax. Nga kung imong tanawon, nasa 40% sa presyo sa atong matag litro sa gasolina, krudo, o ubang pang petrolyo, produkto, buhis sa gobyerno sa Pilipinas. Yun na ang kahimtangan nung nag-ilaid kita sa kalisod sa presyo sa mga palaliton, kay lagi nagpatong-patong ang taxes nga gipahamtang sa mga produktong petrolyo. Ang sakit pag yun din na. Kaya doon ay social distancing sa mga sa transport sector, no? Ito mga nanginabuhi sa transportasyon. Mahal ang krudo, ga-charge og buhis ang gobyerno, but limited to half lang ang balik-balik nga pasahirong makarga sa transport sector. So meaning, tapyas po ang ilang kita. Tungod kay tapyas ang ilang kita, mahal po ang palilitunon tingnuuya. Last week, nasa dalan ng mga drivers nagpakilimos pagbalik tungod kay dili kaya nila ang ilang panginabuhi. Driver sector pa lang kana. Unsa pa ang ubang sektor sama sa mga mamumuo, sa mga mag-uuma,
nga hangtod karon perting paita. Pait pa sa tanang pait ang ilang kahimtang sa panginabuhian. Kung ginagiingon, kung ang Fitch rating niingon by next year, 2021 to 2022, ang lihok sa ekonomiya, kana kung naay milagrong mahitabo. Unsa kay dangatan nato nga mga Pilipino. Gikan karon, unsa pa man ta, Septembre, Oktubre, Nobyembre, Disyembre. Ug daan na kitang nagilaid pagsugod pa lang sa tuig 2020 sa kahimtang nga lapad na daan sa hutong sa katilingbang magmumuo ang nawadag trabaho. Nirado ang ilang mga kompanya ug siyempre ang ato mga mag-uuma walay klarong suporta bisan karon sa kahimtang sa pandemya. Dili sigurado nga makita nimo ang epekto sa ilang giingong ayuda ngadto sa katawhan. Tara, ayuda karon sa DSWD. Kontrobersyal, baligya ang number, pait ang mga tao sa pag-claim, pila lang pod ang nakadawat, samtang dako nga parte sa katawhan ang nagkagidlay karon. Ang question, where do we go from here? Lungsod, ikaw ang maghukom. Mga igalawa na tayo kung panahon sa pagkaginod sa unahan. 3 minutos na akong gilampas alauna. Sa ngalan sa kinatibukang puwersa sa News and Information Center, inabagan kita nila ni Jim Neil Pudi, John De La Torre, Wider Saldana, Drex Labajo, Ryan Fernandez, and Romel Verdida. Sa transmitter site, dito sila si Carlo Palik, Mamet Taradil, and Ray Barwis. Of course, sa tanan-tanan, mga naglangkob sa atong mga tigpaminaw, dinhi sa programang Lungsod, ikaw ang maghukom. Adlaw Miyerkules pizza 10 sa buwan sa Setyembre, tuig 2020. Ako si Dudong Solis, mayong salamat. Mayong hapon, Pilipinas. Lungsod, ikaw ang maghukom. Radyo ni Juan Networks, serving the interest of the Filipino people.